Good evening, mga kapaglaom. Welcome to our first night of our newest online revival nightly series with the theme Back to Jesus, kaoban ni Pastor John Boy Loston this week. Akong gitimbaya ang tanan nato nga mga viewers through Facebook, YouTube, GSA 37 and TV 25 ni initak na sa kagabhion. Mga kapaglaom, daghang salamat sa inyong pagsuporta, pinaagi sa paglantaw sa ato nga nightly series program. In Ephesians chapter 1 verse 4, it reminds us that God has chosen us in Him before the foundation of the world. Giawhag usab nako kamo sa pag-share sa ato nga programa sa inyong nga family, friends ug mga minahal sa kinabuhi. Og karon, atong paminawon ang usa ka pinasahi nga alawiton nga igahatag ni kapaglaom Jem Bacolod. Apan sa dili pa, ako ka mangimbitahon sa ato nga opening prayer. Mag-ampo ta. Dalayigon sinimbahon na mga amahan, dako na mong pasalamat sa maanindot nga gabi nga imong gihatag sa amuha. Giampo usab na mo amahan, sa pagwali ni Pastor John Boy tonight nga ikaw mag-auban kaniya as he delivered the message. May you also bless the live viewers, dear Father. And may you continue to be with us for us to have a smooth program. This we pray in Jesus' name. Amen. I choose a Jesus without a soul.
Mayong gabi, mga kapaglaom, ug sa tanan nato nga mga higala nga nakahimo sa pagpakiguban kanato karong gabi una sa atong Hope Channel, Channel 37, ang uban sa atong live streaming sa Facebook ug sa YouTube ug sa atong radio airwaves. Kung asa makamong dapita sa kalibutan karon, welcome nining atong online revival series with the theme Back to Jesus. Mga kapaglaom, ang atong relasyon diha kang Ginoong Hesus dili na sa tanang panahon hapsay. Naay panahon sa kaluya, naapoy panahon sa kadasig. But if there is a time for us to go back to Jesus, mga kapaglaom, mao kana karon. Siya nagahuwat kanato. He is waiting for us. He is calling for us. Gimingaw na gayud siya kanato. Ang mensahe nga atong pagatun-an karon, mga higala, gitiguluhan kini og, why still praise God? Nganong sa gihapon atong padayunon ang pag-alagad og pagdayig sa Dios? You know what? It is easy to praise God when times are good, when things are okay. Dili lisod ang pag-alagad, ang pagdayig sa Dios kung ana ata sa mga panahon sa katawhay, mga panahon sa nga layo tas mga dagkong problema, dagkong trahedya. The challenge is, will we still praise God when we go through some form of difficulties? Mualagad pa ba ta sa Dios kung ana ata sa mga panahon sa dagkong kalisdanan, mga dagkong problema, mga trahedya? Mualagad pa bata sa Dios? Mudayig pa bata kaniya kung naata sa mga panahon nga nag-atubang tag mga financial problems, health crisis, marital problems, or relationship problems? Mga kapaglaom, ang atong kinabuhi, anaagin na yung mga panahon nga muatubang yung tagmatawag itong tough times, muatubang gitag mga problema, mga kalisdanan, mga difficulties. Ang pangutana, niini nga mga panahon, will we still praise God? Mupadayon pa bata sa pag-alagad kaniya? I'd like to say, mga kapaglaom, because I am convicted that if there is a time for us to praise God, kung ana ay panahon nga kita angayan gayud nga mudayig ug mualagad sa Dios, dili lamang kana sa panahon sa katawhay, labaw na gayud sa panahon sa kalisdanan ug sa panahon sa mga dagkong problema. Kaya nganuman, when we praise God in times of difficulties, when we praise God when we go through some tough times and trials and tests in life, there will be blessing. There will be special deliverance and God will bring miracles. Usa sa mga manindot nga example ni ana, mao si Jose. You know what? Joseph was around 12 years old, mga kapaglaom, sa gihatagan siyang saad sa Ginoo when God gave him a promise through a dream that he will be better than his brothers. Nga mulabaw pa siya sa iyang mga igsuon. Pero abi nimo, nalipay si Joseph ni ana apan ang iyang mga igsuon na sina. They were jealous of him. And so, they hated Joseph. Ilang gidumtan mismo ang ilang igsuon hangtod nga si Jose ilang gilutos. It was around 17 years old na si Joseph, mga kapaglaom, nga nakapangitag higayon ang iyang mga igsuon nga ipagawas nila kang Joseph ang ilang kalagot. Ilang gilabay si Joseph digto sa usa katabay sa tinutuyo nga
patyon nila ang ilang igsuon mismo. Remember, no? Si Joseph, patyon siya sa iyahang mismong mga maguwang. Pwede na gid biya mo ingon si Joseph sa Ginoo. Ginoo, ano gihatag-hatagan mo kunin mo aning damgo, aning saad nga mulabaw pa ko sa akong mga igsoon? Tanawa, nag-antos ko sa ilang mga paglutos, sa ilang mga kalagot ka na ko hangtod karun, patyon pa ko nila. Apan si Jose, mga kapaglaom, in these times, did not complain, wala nang luod, wala mi bagulbol, wala mi sunggod sa Ginoo. He continued to pray and trust the Lord, mga kapaglaom. Until such time nga usa sa iyang mga igsuon, miingon nga, dili lang nato ni patyon si Jose, si Joseph. Instead, ato siyang ibaligya nga mahimo siyang sulugoon, mahimo siyang ulipon sa mga Ehiptohanon. And so they did, mga kapaglaom. Sa nahimo ng ulipon, nahimo ng sulugoon si Jose, he still was faithful to the Lord. Wa siya may reklamo sa Dios, wala siya may bagulbul sa Ginoo. Tinood na po siya yung mga pangutana, siguro luya po si Joseph. But he continued on praising God. Nagpadayon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Apan, tungod sa iya pong pagkamatinud-anon, wala siya nagpatintal sa asawa ni Potiphar nga magpakighilawas kaniya, tungod ni ana, gilabay siya sa prisuhan. Mga kapaglaom, Joseph had 1,000 reasons to blame God. Linibo ka mga rason nga pwede mahimo ni Joseph nga mureklamo siya sa Dios, mubagulbol siya sa Ginoo, to stop believing in the Lord, nga maluya siya, nga mubackslide siya. But Joseph continued to praise God. He continued to serve God. Nagpadayon siya, mga kapaglaom. And you know what happened? After 18 years, gikan sa 12 anyos ang gihatag sa Dios ang saad niya. Hangtod sa 30 anyos siya. After 18 years, Joseph finally became the vice regent of Pharaoh in the whole empire of Egypt. God fulfilled his promise. Point number one, mga kapaglaom. When God makes a promise, nothing can stop it, because God has the final say. Sa saad sa Dios, kanimo higala. Walay bisan kinsang makapakgang niini. Ni ang imong igsuon mismo, ni bisag unsang trahedya, bisag unsang kahimtang, bisag unsang sirkumstansya, walay makapakgang niini, because your brothers do not have the final say, because the circumstances do not have the final say, because your own boss, your own co-workers, o kung binsa kinsa pa na diha, they do not have the final say. God has the final say. Gani, don't let setbacks shatter your dreams. Remember that when God places a promise in your heart, know that His plan is unstoppable. He will make it through. Way makapugong ni ana, mga kapaglaom. Apan, sama kang Joseph, gikan sa paghatag sa Dios kaniya ni adtong saad, he was 12 years old. Until nga na tuman sa Dios ang iyang saad, he was 30 years old. Ang saad sa Dios kanato will go through some kind of difficulties. Muagi gyud na og mga problema, muagi gyud na siyag mga kalisdanan. Sometimes it may look like a setback. Ang mga kalisod, ang mga kapakyasan, they may look like a setback, but actually they are God's setups to bring us to His promise. Kadtong paglabay kang Joseph digto sa tabay, kadtong pagkahimo niyang ulipon, kadtong pagkapriso niya, dili lamang to mga kapirdihan, apan gigamit kadto sa Dios nga mga pagpangandam niya kang Joseph until the time that He will bring Joseph to the palace, mga kapaglaom. Ang importante nga sa panahon nga naata ni ining mga malisod nga mga kahimtangan, we will continue on praising God. We will continue on serving God.
nga kun anaa ta sa mga panahon sa kalisod, panahon sa kapirdihan, panahon sa trahedya, kun unsa man ang imong gipas-an diha karon, that is the best time for you kapaglaom nga magpadayon sa pag-alagad sa Dios, sa pagkamatinud-anon diha kaniya, sa pagdayig kaniya, because God has the final say. Mga higala, abi ninyo, ang orihinal nga plano ni adtong mga igsuon ni Jose was not to sell him as slave. Actually, ang ilang original yun nga plano, patyon yun nila si Joseph. But somebody saved Joseph from death. Kinsa ang niluwas ni Joseph? Genesis chapter 37 verses 26 and 27, nag-ingon, then Judah suggested to his brothers, where's the prophet in just killing our brother and shedding his blood? Come on, let us sell him to the Ishmaelites. Ang miluwas kang Jose, ang iyang magwa nga gihinganlan og si Judah. Nga miingon si Judah, dili lang nato ni siya patyon, ato na lang siyang ibaligya og kana nga desisyon, mao ang desisyon nga nagluwas kang Jose og later on gigamit nga paagi sa Dios nga matuman ng iyang saad kang Jose. Interestingly, abi ninyo mga paglaom, the name Judah is derived from the Hebrew name Yehuda, which means praise. Meaning to say, ang nagluwas kang Jose from death, ang gigamit sa Ginoo nga paagi, mao si Judah nga ang buot ipasabot, pagdayig. Praise, mga kapaglaom. Imagine, guru, no, kung si Joseph nagsigig bagulbol, sa gilabay siya palang sa tabay ni bagulbol siya, kung sa pagkahimo niyang sulugoon ni Putifar, nagsigi siya og reklamo sa Ginoo, nang luod siya diha sa Dios, ninunggod siya sa Ginoo, naluya siya, we would have never read the story of Joseph in the Bible. Pero ang nakanindot, mga kapaglaom, kay in the face of these difficulties, Joseph continued on praising God. Abi ninyo, mga kapaglaom, when we praise God amidst hardships and difficulties, that praise has a special power. Ug kana nga pagdayig, kana nga pag-alagad, will bring deliverance, will bring miracles, will bring healing, will bring blessings. Because I am convicted to believe that praising God amidst difficulties make God create miracles and deliver us, mga kapaglaw. Actually, di asbla ang kasulatan. Ang pangalan nga Judah, Yehoda, which means praise, is an overcomer. Usa sa mga nindot nga ihimplo ni ini, kanang mabasa nato diha sa Judges 1:1 and 2. The children of Israel asked the Lord, who shall go up for us against the Canaanites first to fight against them? Nangutana sila, kay naglisod lagi sila batok sa mga Canaanites. Kinsa may musukol anila? Kinsa may muuna? And the Lord said, Judah, Yehuda, praise shall go up. And behold, I have delivered the land into his hand. So ang miuna gyud didto pagsulong sa mga kanaananhon, mao ang tribo ni Huda. They went on and they overcame the Canaanites. In the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 21, si Haring Jehoshaphat, he had a war against the Ammonites and the Moabites. And King Jehoshaphat had one military strategy. Unsa man iyang military strategy? 2 Chronicles 20:21, King Jehoshaphat appointed singers unto the Lord that should praise the beauty of holiness as they went out before the army and to say, praise the Lord. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir who were invading Judah and they were defeated. Makigira ang Israel batok sa Moabites o sa Ammonites. The military strategy of King Jehoshaphat, ang muuna, ang mga choir, ang iyang orchestra, ang iyang mga singers, ang iyang mga violinists, and they were singing praises unto the Lord. And you know what happened? It worked, mga kapaglaom. They defeated their enemy without the soldiers even nga mukuha sa ilahang swords ug musukol. Even in the book of Revelation,
Jesus the overcomer, the lamb that was slain, the salvation, the king who is coming. Revelation 5:5 describes Jesus as the lion of the tribe of Judah, of Yehuda, of praise, who has overcome. Mga kapaglaom, kung kita mupadayon sa pag-alagad, sa pagdayig, sa pagsimba sa Diyos, in the face of difficulties, we will become overcomers. Sa atong kinabuhi, we will always face difficulties. Naatay mga problema o mga pagsulay sa una, naatay mga problema o pagsulay karon, o naagihapon tayo mga problema o pagsulay sa palaabuton. Kabahin ka na sa atong kinabuhi. But always remember, mga kapaglaom, na kung kita mupadayon lamang sa pag-alagad sa Diyos, even in the face of these difficulties, I am sure that by His grace and mercy, we will become overcomers. There was a time nga naay nisulti nako nga usa ka babaye in her 50s. Nagsigi siyang hilak samtang iyang gisulti ka na kung ang iyang bana namatay. Ug pagkapatay sa iyang bana, mabdo siya 8 months old, about to deliver their baby. Ang nakapait pa gayon, kay samtang mabdos na siya, napatay iyang bana, 8 months old na siya, ang iyang pagkamabdos, napa sila'y tulo ka mga kabataan, ang kinamaguwangan 5 years old, ang ikaduha 3 years old, ang kinamanghuran, kapins o sa katuig. Unya, nagpuyo sila sa usaka dapit, nga layo kay silag silingan, unya ang nakalala pagayod, kay puro sila estranghero ni anang lugar, wala sila'y mga paryente. Unsaon lang niya pagbuhi, mga kapaglaom, imagine. Kapila siya, halos kada gabi, hilak siya, halos kada gabi, ampu siya, naikdaghan nga mga panahon nga hapit na niya bubui og krudo ang palibot sa ilang balay kay musugot na lang siya nga mamatay silag hurot sa kalayudungan kaysa mamatay sila sa gutom. Dili tiaw-tiaw. Apan samtang ginasulti na niya nako gatulo ang luha sa iyang mga mata. That story happened 20 years ago. Karon, duha sa iyang mga kabataan, mga maestra na ang usana apod sa college, dili niya ma-explain kung giunsa niya pag-survive kato nga problema, apan ang iya lang yung masulti nga nagpadayon siya sa pag-alagad, sa pag-ampo, o sa pag-dayig sa Diyos. Mga kapaglaong, there is a special power when we continue to praise God, even in times of difficulties and hardships. Kung kita mo alagad sa Diyos, we will become overcomers bisan pa sa atubang sa mga kalisdanan. Nag-atubang bakag mga problema karon? Unsa man nga krisis ang imong ginapasan karon? Nabakay problema sa imong panlawas? Sa kapubre, sa pangwarta, sa relasyon, kun unsa man? Sulti na ko kanimo mga kapaglaom. Ampo na to sa Ginoo nga magpadayon ta sa pag-alagad kaniya. Padayon ta sa pagdayig kaniya. Because He has promised us, we will become overcomers. Si Georgeson Cornwall, sa iyang nindot kaayo nga librong Let Us Praise, miingon, saints who would learn to do the battle for the Lord should first learn how to praise. For God sends praise as the shock troops to drive the enemy back before the rest of the army is allowed to join the battle. There was this story about kang Pablo ug kang Silas. Si Pablo usa sa mga pinakapaborito nako diha sa Blanca sulatan. Tungod he was already a man of high position in government. Apan iya kanang gibayaan tungod mahimo lagi siyang missionary, and he was a self sponsored missionary. Why ubang nagbayad kanya, wa siya sweldo, siya ni gastos iyang kaugalingon. He will go from one place to another, from one country to another, sometimes in the midst of threats and danger, sometimes lutuson siya, lagson siya, apan wala kini nagpaluya kang Pablo sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo nga iyang nabati nga gitawag siya. Paul was a man of mission and a man of sacrifice. Apan one time when they along with Silas, they visited a certain place. Og nadakpan sila sa mga katawhan.
hangtod nga gikastigo sila. The account is in Acts chapter 16 verses 22 and 24. The crowd joined in the attack against Paul and Silas. The magistrates ordered them to be stripped and beaten with rods. Gisakit sila, gikastigo sila. After they had been severely flogged, they were thrown into the prison and the jailer put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks. Way labot nga gisakit sila maayo, gikastigo sila maayo, gipriso pagyud sila, higot ang tiil, higot ang kamot. Imagine kung unsa ang ilang nabati. Naay linibo ka mga rason kung unta si Pablo mangutana sa Dios. Mangluod sa Ginoo. Ginoo, grabe na akong sakripisyo nimo. Unya ingon ani ra in the middle of the night. They could have had a lot of questions to blame God, to doubt God, mga kapaglaom. Apang ang nindot, in verse 25, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Instead of blaming God, instead of questioning God, instead nga munungod sila sa Ginoo, mangluod, mubagulbul, mangutana, mangduha-duha sila sa Dios, in the middle of the night, Paul and Silas, niampo sila ug nagdaig sila sa Dios, ni kanta sila mga awit diha sa Ginoo, unsay gihimo sa Ginoo. God sent angels to rescue Paul and Silas. Migawas sila sa prisuhan nga wala gyud sila nasamaran. Sayon kayo ilang pagawas hangtod nga ang jail guard was converted. Kanindot mga kapaglaom. I can imagine nga niadtong tunga-tunga sa gabi, niadtong midnight, samtang nagakanta si Pablo o si Silas, I can hear the voices of the heavenly angels also singing with them. I can hear the voices of the heavenly choir singing with them. Wala kapugong ang Ginoo, kay ilang gisimba ang Dios mga kapaglaom. Wala kapugong ang Dios, iyang gipadal-an og mirakulo sa pagluwas si Pablo og si Silas. When we praise God in times of difficulties, that praise will bring deliverance, will bring blessing, will bring miracles, will bring healing. Naatay pagpili mga kapaglaom. Kung anaa kita karon sa mga kalisdanan, anaatay pagpili. Will we do a blame service or a worship service? Will we give God complaints or will we give Him songs? Will we question Him or will we pray to Him? Will we focus on our fears or will we trust the Lord? Let me tell you something. Trust God even when you don't understand. Kaya nga naman, ang atong kinabuhi, pareho ni siya og jigsaw puzzle. Kung makita ra nimo ang gagmay nga mga pisa sa jigsaw puzzle, dili ka kasabot kung unsa ang purpose o tinutuyo niini. But if you see the whole picture, you will understand. Tawo ra kita. Wala kita nasayod kung unsa ang palaabuton. But God is infinite. He knows the end from the beginning. He has already picture drawn, a beautiful picture alang kanato mga kapaglaom. Ato lang gid siyang saligan even in times that we don't understand. Ang pagkahulog ni Joseph digto sa tabay, ang iyang pagka ulipon sulugoon digto sa kang Potiphar, ang iyang pagkapriso, those were things that Joseph did not understand, but those things did not stop Joseph from praising God and from serving God. Kay kadto di ay nga mga kalisdanan, mga pagpangandam ra sa Ginoo kang Joseph, because in his own time, God will bring Joseph to the palace. Mga kapaglaom, being with God is bigger than the whole world against us. Tanawa ang imong kaugalingon. You are actually a work in progress. Kabantay mo ang building, kung dili pa mahuman, bati pa kayo tanawon. Ingon anak ta, we are a work in progress. Wala pa tanahuman, bati pa tatanawon. Dili pa nato makita ang atong kaugmaon. But remember, the good news is, our builder is God Himself. And He will finish the building, that beautiful building, in His own
time, mga kapaglaom, because our God is much bigger than the whole world against us. Kabantay mo ni kining magbiyahe ta? We go on a travel? Sa dili pa ta makaabot sa atong paadtuan, kung layo ang atong paadtuan, lagi tayo mga tawag nga gasoline stops. Kaya nga naman, undo tayo dito sa gasolinahan, magpagasolina ta, mangihi ta, mo check ta sa ato nga mga ligid, talagsa mag-stretch-stretch ta. Kaya nga naman, aron sa pagbiyahe na itong usab, ready na punta. Dilibot ipasabot nga ni pundo ta sa gasolinahan, dili na tamuda yun sa atong paadtuan. Katong atong gipuntuhan, those gas stations, nagpundo lang tagdigto aron magpangandam sa tong kaugalingon, magpaligon sa tong kaugalingon, kay mupadayo na pud kita. Ingon ana pud sa atong kinabuhi, mga kapaglaom. Naay mga panahon sa dili pa kita makaabot sa saad sa Dios, naay mga gas stops nga muratag mapakyas, naay mga kapirdihan, mga kapakyasan. Pero dili but ipasabot nga magpabilin ta diha kanang mga gasoline stations, mura nagpahuwayan nato kay in God's own time mupadayon ra gihapon ta sa atong bay hangtod makaabot kita sa atong palaabuton, because we are God's work in progress. Ang ato lang himuon, dili lang ta magpabilin sa gas station. Magpadayon kita hangtod maabot kita sa atong atuanan, mga kapaglaom. Sometimes our lack of trust mao kana ang rason nga nung dili nato maabot ang gisaad sa Dios diha kanato. So there was this Canaanite woman who came to Jesus. She was crying out, "Lord, have mercy on me. My daughter is demon-possessed and is suffering terribly." But you know what? Jesus did not answer a word. Gisnab ni ginung Jesus kining usa ka Canaanite woman. And the disciples also said, "Send her away, for she keeps crying out after us." Jesus said, "I was sent only to the sheep of Israel." Pero ang babae, wala siya ni surrender. Miingon siya. The woman came and knelt before him. Iyang gisimba, iyang giludhan si Ginoong Jesus. Iyang miingon siya, "Lord, please help me." Jesus replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs." Another rejection. Upon this faithful Canaanite woman continued, "Yes, it is, Lord," she said. "Even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Then Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed at that moment. Imagine, mga kapaglaom. Kini nga babae, she was not actually begging. She was trusting God. She was not actually begging Jesus. She was worshiping Him. Now, amidst the rejections, she continued in her trust in the Lord. Amidst the rejection, she praised and worshiped God. And God made a miracle for her. Diha sa balaang kasulatan, ang mga Israelites, they were about to enter the promised land. Samtang ilang sudlon ang yutang saad, ni atubang sa ilang usa ka pagpanghangkat. Before they could have the promised land, they first had to defeat the wall of Jericho. They first had to conquer the wall of Jericho. Apan ang katong wall of Jericho, dili lang to pinsa or gate. It was a military wall. It was a fortress. Baga to kaayo. Made of stones, piting baga ato di tumatiyaw-tiyaw. Wa pa'y nakapirde ni adtong panahuna. Unya, ang mga Israelinhon, they stayed 40 years in the desert. What do they know about fighting? None. Unya, before they could have the promised land, they first had to go through the wall of Jericho made of boulders of stones. Dagko kaayo. Actually, an archaeological study nagapakita kanato nga the city of Jericho was actually like 4 hectares, 40,000 square meters. Unya, ang kadtong iyahang mga walls was actually made of stones nga ang kataason 12 feet high, usa ka ring ang kataason. Unya, ang kabagaon 5.9 feet wide, 6 footer ang kalaparon kabagaon. Unya, sa sulod ni adtong nga mga wall anaa digtoy mga stone tower, tag-as kayo 28 feet, pila na ka ring. Unya, ang kabagaon 30 feet. Unya, naadigto ang mga soldado
naadigto ang mga mag-aaway, naadigto ang mga archers, ang mga manugpa na unsaon man tao nila pagpirdi kadto mga kapaglaom. God gave them a command how to defeat the wall of Jericho. Unsaon nila? Ingon ang Ginoo, inyong libutan ang wall of Jericho kada adlaw, once a day for 6 days. Nga samtang maglibot mo, magdala mo og mga shofar, mga horns, inyuha ka ng patingugon, unya musinggit mo. Unya pagka ikapito ka adlaw, kapito mo mulibot. Mauna ang instruction sa Ginoo, dili ka ilahang sulungon, dili ka ilahang labayan og bato, libutan ra nila, and so ilang gihimo. Okay pa to first day. Pag ikaduhang adlaw, medyo okay ra gihapon. Pag ikatulong adlaw, uban mangutana na. Sa muna atong gihimo eh? Kabaga anang bato niya maglibot-libot rataan eh. Ika-upat ga adlaw, ika-lima nga adlaw, tanawa ragod oh, ang uban musulti na. Wa gi bisa gamay ng liki na ba? Wa gi na liki. Gikatauan naman ta diri sa mga tawo. Nagunsa naman eh. Pero they still continued, ika-uno mga adlaw libot gihapon sila basig naguna-huna sila basig karon na nagi mukrak na gyud gamay ang wall of Jericho. Wala gyud mga kapaglaom. Now comes the seventh day. Sa ikapito nga adlaw, dapat kapito po nila libutan. Sige po sila libot, ikto-unang libot, ikaduhang libot, ikatulong libot, tanaw nilang uban, murag naluya, nagbaklay, hapit na sila mahuman, pero tanaw nila, the wall of Jericho was standing tall. Ikalima, ikaunom, tanaw nila, the wall of Jericho was still standing tall. Apan sa ikapito nila nga libot, mga kapaglao. There was an earthquake, and the wall of Jericho fell, and they conquered Jericho at that moment. Mga kapaglao, ang Diyos ana ay saad. Dili lamang kang Jose. God has a promise for all of us. Naisaad ang Diyos. Alang ka na tong tanan. Pero sa dili pa nato na maabot ka na nga saad, naasa kitay atubangon nga mga walls of Jericho sa atong kinabuhi. Ug sometimes kining mga walls of Jericho sa atong kinabuhi, mga dagko, mga baga, mga lisod kini nga mga problema, nga maluya ta, nga madiskuryo ta, nga abi nato dili na kita kasarang. Unya sometimes ang atong ginahimo murag dili ta kasabot. But in these very times, this is the best time nga kita mo padayon sa pag-alagad sa Diyos. Mao kining panahon nga kita mo padayon sa pagdayig, sa pagsimba sa Ginoo. Because in His own time, it is not us who will defeat the wall of Jericho. It is God who will perform His miracle in defeating the walls of Jericho, mga kapaglao. Naabot ang panahon, Jericho was fallen, and the Israelites finally entered and enjoyed the promised land. In God's own time, kana mga walls of Jericho nga atong ginapasan karon, problems in our family, problems in our future, in our finances, sa atong pangapag-eskwila, pag-eskwila sa kabataan, health crisis, relationship crisis, kung unsa man ang mga crisis nga atong mga ginaatubang karon, mga walls of Jericho, let us remain in the Lord because in His own time, as we continue to shout His name and shout praises unto Him, God will allow the fall of Jericho to fall. Unya kita, mga kapaglaom, makaangkon o makasulod na sa iyang saad nga iyang gihatag dinhi kanato. Let us just remain in God. Continue to praise Him. Dili lang sa panahon sa kataway, ilabi na gayod sa panahon sa kalisod. Because there is a special power in praising the Lord. I could remember Job, mga kapaglaom. Si Job, sa panahon nga siya dato, he praised God. Sa panahon nga ang iyang kadato nawala kaniya, ang iyang bahandi nawala kaniya, hangtod iyang mga kabataan nangawala kaniya, hangtod iyang asawa murag nisikway na kaniya, hangtod ang iyang lawas, ang ulod, giulod na ang iyang lawas, his health was taken away from him, yet Job still continued to praise God. Job was the best example of what praise means. Praise is not just during good times. Praise should be done most especially when we go through tough times.
og naabot ang panahon nga giuli sa Dios times 2 more than pakapilo kung unsa ang nawala diha kang Job mga kapaglaom. The Bible is filled with stories reminding us that there is power in praising God amidst hardships. Naging mga panahon nga di kita kasabot kung unsa ang mahitabo kanato. But let us continue to praise the Lord. David said, when he was in the wilderness, si David, nagsigi siya dagandagan gikan kang Saul who was trying to kill him. Running from one cave to another. Wala na sa'yo kung ano siya mamatay. Even in the wilderness, David said, I will bless the Lord at all times. His praise will be in my mouth continually. Psalm 34:1. Mga kapaglaom, nakatubang bakag mga kalisdanan, mga kapakyasan, dagkong krisis o problema imong kinabuhi. Rason nga ikaw naluya sa imong pag-alagad sa Dios. Siguro may pahuway ka sa imong pagsimba kaniya. Unya, nibiya ka kaniya. Ang Dios nagatawag ka nimo karon. Wala panalimtan sa Ginoo ang iyang saad kanimo. He did not forget His promise upon you. Balik sa Ginoo kapag laong. And along with Him, you both will conquer the walls of Jericho. And along with the grace of God, you will reach and fulfill the promise that the Lord has placed in your heart. Kung asa magkakaroon, I am inviting you na mo tindog ka o musulti ka kang Ginoong Hesus. Lord, I want to go back to you. Please accept me. And from now on, I will submit my life into your hands. And together, we will fulfill your promise. Ang Ginoo, magapanalangin kanimo kapag lang. I was captain.
Eternity, I choose.